pagbutar katungod sa matag Pilipino. Gani dili babag ang pagkabalhog sulod sa prisuhan aron makabutar. 4,474 sa kapin 17,000 ka mga persons deprived of liberty kun PDL dinhi sa Central Visayas ang registered voters nga makabutar alang sa national ug local elections. 3,504 niini ang sa Cebu Province, 656 sa Negros Oriental, 303 sa Bohol ug 13 sa Siquijor. Asoy ni Jail Superintendent Eric Relucio nga kaabag ang Commission on Elections, dunay pagatukuron nga special polling place aron mahimong voting center sulod sa mga jail facilities ubos sa Bureau of Jail Management and Penology sa Region 7. Kasi mara siya sa gawa sa mga classroom na gamiton, marang na-present na establish sa atuang jail facility na i-determine sa atuang warden if asa makabutar o tarong ang ato mga PDL na safe, walay mga distractions. Apan giklaro ni Relucio nga di sama sa naandang polling place, walay automated counting machine kun ACM nga dalhon sulod sa prisuhan. Sa gawas ang automatic na counting machine, naatay mga Board of Election inspectors na mudala sa balota sa atuang jail facility na diya sila mubutar sa atong present na sa COMELEC. Then, if naa sila isakinan, actually, sila na siya ang muadto. Pero, if wala sila transpo, depende na sa coordination sa jail facility o sa COMELEC, normally, wala sa jail facility. Murag sa gawas ang counting machine. Dugang paniya nga sa mga jail facility nga menos sa 50 ka mga PDL ang rehistrado, dunay court order aron makabutar ang PDL ngadto sa iyang precinct nga dunay police escort. Gani mianunsyo sab ang BJMP nga kutob na lang karong Domingo mamahimong makapangampanya ang mga kandidato sulod sa mga prisuhan. Pwede na sir na murag rally style na natay place dito na musulti sila sa ilang mga plataforma. Ang gibawal lang sa among guidelines is murag magdungan sa usa ka event ang mga magkalaban ba. Ipaubos sa red alert status ang tanang jail facility Lukop Central Visayas sa adlaw sa piniliay aron masiguro ang kahapsay ug seguridad sa dagan sa eleksyon. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.